Budget Filiate Spiritui Sancte. Amen. Ave Maria, gratia plena tecum, benedicta mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora to thee, and for all that have recourse to this special missions and all those recommended to thee. Amen. Eternal rest grant to them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. Nemini Patit Filiate Spiritui Sancte. Amen. Santa Iglesia Katolika. Maayong gabi mga higalag may suon na nisubtakin ninyo itong programa sa TV Pulia.Argumento, gipanguluhan o gipangunahan sa Lay Catholic Apology International. Diyos ubanin ko ninyo sa kadali lang panahon ng panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa itong pagtuong Katolika. Live kita karoon sa itong Facebook page, RJ Roland Sandro II, TV Pulia.Argumento page. And yun, sa wala pa nakapag-follow sa itong mga pages, i-follow nyo itong mga pages, RJ Roland Sandro II. TV Pulia.Argumento page, Kuya Apology TV page, and RJ's Vlog 2022. Uga pwede sa bumag-send din na Facebook stars. Sa itong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe ninyo nga itong mga channels, The Lay Catholic Apology Official, RJ's Sandro II TV, Kuya Apology TV, and Barrio Kawayan Religious sa Forum. Uga pwede sa bumag-send din ako super sticker, super chat, and super thanks. And yun, magpasalamat una ako sa mga mga Katoliko nga kanunay nagatabang, nagasuporta sa atong programa. Pinaganda na Sir Ronald Escalier and family, Sir Romeo Nodio and family, Sir Robert Avila and family, Sir Michael Roger Uy and family, Sir Rene Keblat and family, Sir Daniel Sibilias and family, Sir Emmanuel Papas and family, Sir Topiga Limit and family, Member Dan Lapera and family, Sir Jeff Atienza and family, Sir Ray and Ma'am Sheng Hernan and family, Sir Juveresia and family, Sir Roel Siliaca and family, Sir Rizalimen and family, Sir Edmundo Esteban and family, ug sa tanan ang nagatabang nagasuporta paghaman wala nagapalitog sila mga pangalan daghang king salamat. Tungod sa tabang to sa suporta kini nga tong program ani diag gihapon din sa social media. Ug until now nagkinalang gihapon kita sa yung tabang suporta kay lagi wala ni mahimo dinhi mga sir ug mga ma'am kung wala ang inyong tabang ug ang inyong suporta. Sa gustong mo tabang, sa gustong mo suporta, pwede ninyong ipadala ang inyong tabang suporta pinangga sa itong mga account numbers, kana ako na sa mga screens, kada nagadagang information o pwede sab mo nag-message sa itong page kung bayari nila sa inyong pagpadala. Daghan kayong salamat in advance. And yun! And before ko magpadayon, magpasalamat di ko sa mga igsoon natong mga Katoliko nga din na kanunay again mo suporta sa itong programa og labi na katong sa niaging krisis nato. Mga sir, thank you kayo sa inyong tabang. Thank you kayo sa inyong hanggitaw og suporta. Dako itong butang sa tawag ining giatubang namo nga suliran. Mabutong wala ko ka live og mga pila ka adlaw kay lagi namatay lagi din taon tong uncle sa ko ang misis niya. Katong magud ka ng ako ang magutong kuan kanang suod kay ba. Ana so mura og naapektuhan po ko mga sir og mga ma'am. And gikan adtong Friday so karon lang kita nakahigayon og tawag ining live streaming and yon. So yon again, good evening ninyong tanan og welcome again sa ato ang programa. Sir Jubilee, sir, good evening. Sir Respondo King Rizel, yes sir, good evening nimo og sa imong pamilya. Sir Alnerio Fuentes, yes sir, good evening nimo. Sir Clint Garzon from Bae City, yes sir, good evening nimo sir og sa imong pamilya. Sir Ray Marte Redito, yes sir, good evening nimo og sa imong pamilya. Sir Ray Bulutano from Sasa, Davao City, yes sir, good evening nimo og sa imong tibuok pamilya. Okay, so ang atong topic ang mga kaaway sa Iglesyang Gitukod ni Cristo. Kung mong yung mga kaaway sa Iglesyang Gitukod ni Cristo, walang kita nagapunting kanya iyang mga kalaban nga nasa gawas. Bro G. Carlo, may gabi bro. O sa imong pamilya bro. Sir Ray, Ma'am Sheng, good evening. Okay, so kung yung tagkalaban sa Iglesia Katolika, Apostolika, Romana, dili lang kitong mga naas gawas. Kanang mga naas gawas, paano ko na sila kanang bitang makita na ito, dayag na gina. Makaingon nga kalaban gina sila sa Iglesia Katolika, Apostolika, Romana. So, actually, kanang maong gitawag og mga punduka, mga sir ug mga ma'am, kung sa kuan pa ba nakigbatok, nakig-away sila sa Iglesia Katolika, Apostolika, Romana for not less than 500 years. Sulod sa 500 ka tuig. Pero ang ilang paagi magud sa pakig-away sa Iglesia Katolika, mga sir o tawag ining mga ma'am, head to head magud ang ilang sistema.
So ang mo na nga di gid nila mahitabo nga mabungkag ang Iglesia Katolika, nga naman kay dayag man pud ang saad ni Ginoong Kristo. Nga e forte and farinon prevalebont adversus iam. Even the gates of hell shall not prevail against it. Wala kining not less than 45,000 Christian sects. Mga sir ug mga ma'am, wag gid nahitabo nga nakabungkag din sa Iglesia Katolika. Wala may midaghan sila karon karon bago kabalo. Niabot na sila not less than 45,000, di ba? So nagkinabangayan na sila og atake sa Iglesia Katolika pero wag gid nahitabo. Nga nawala og nabungkag ang simbahang Katoliko. Sir Amang Juvie, Alice Kies, good evening. Sir Renz Talarok, yes sir, good evening. Mr. Esparis, Kevin Mar, handlok man ka manawag sa programa dili ba ya? Di lang ko tawag ining manawag kay kung sa kuan pa ba nga ko ang gitawag og kining kung sa kuan pa nga ko abitawng mga audience kong bagaba kay kung manawag ko sa iyahang nagud mo appear pod ang iyang naong dito sa kung gitawag og mga audience di ko gusto ko kung gusto niya makikatubang nako dili siya manawag nako unya kung mingon ka nga tawag ining layo or gitawag og kining hadlok ko manawag kang Pastoy Bacalaris. So, kawa po ka magunahon na kasi Pastoy Bacalaris hadlok pod manawag sa kuha. Di ba? Okay, Sir Bert, dumagi kay Sir, good evening. Mao lagi Sir. Ay, gwapo, dapat gini mga migo natong kusog kaayo magigdebate sa mga Katoliko ay magtanaw man ng impeachment trial karon no. Grabe na objection. Pero di na sila pwede din na kay mingon nila. Eka, Mr. Objection ka. Okay. Okay, Sir Jubilee siya. Yes, sir. Dito lang ako sa bahay sa taas ng adlaw. Gahulat sa akong grasya para makapamahagi. Yeah. Thank you kay Daan, Sir Jubi, and amping kanon dia. Sir CJ Amoroso, sir, good evening. Sir Ray Ramos Jr., sir, good evening. Mga lagi, sir. Sir Roland Balientos from Hagna, Bohol. Yes, sir, good evening. Sir Well Alaan. Yes, sir, good evening. Kinsa de si Bacalaris katawagan man. Wala pa man tao na mabantog. Actually, sir, well, ang nahitabo man gud kato mangong sige silang tawag ini panghagit. Ang yara man gidawat si Father Darwin lang man, wala man niya gidawat ang akong challenge pod. I-challenge siya, so gidawat po na ko iyang challenge, pero napo ko counter challenge. Ang iyang gusto kay 1 hour lang man. Ako ang gusto, dapat 4 hours. Kaya mayroon ng 1 hour. Dapat tag-upat ka oras ang tawag inang schedule or alternate nga 1 hour magsugod ang question and answer gikan sa alas 9 sa buntag mahuman hangtod alas 5 sa hapon siyaro lagi. Di ba? Pamandawatang Mr. Bacalaris. Sir Simon Sionay, sir, good evening. Sir Ray Ramos, si Kadasi gi-convict na. Lagi. Okay. Sige, balik ta sa ato ang topic mga sir ug tawag ini nga mga ma'am. So, ang atong topic ang mga kaaway sa iglesyang gitugod ni Kristo. Kung kita mga kaaway sa iglesyang gitugod ni Kristo, referring na sa mga tao, referring na sa mga pundok na kanunay na ay dakong tinguha unsaon pagguba ang simbahang Katolika. So, kumingon tag pagguba ang simbahang Katolika, nahitabo na magud na gikan pa sa 1st century AD. Kaya itong gingon ni Kristo ibitaw sa Gates of Hell, kanang St. Matthew chapter 16 verse 18, sa kaning mga nakaseminar na og kanang advanced ecclesiology mga sir og tawag ining mga man sa LCA. Kasabot ini kani akong gipangsulti. Yes, Sir Nixon Amoroto from Mandawi City, Cebu, good evening. Mo lagi sakit na po sila Sir CJ. Kanang kong word nga tawag anang inferenon, it forte infere rather. Et porte infere. Buti pasabot the gates of hell kana manggod nga pulong ni Kristo nga ganghaan sa impyerno. Tulo manggod ang meaning ana. Number one, usa manggod nga ka-figurative na tawag ining term nagapunting sa tulo ka butang. Number one, kanang kamatayon sa mga apostol. Kabalo nga tong Ginoong Kristo nga mamatay ang iyang mga apostol. Kabalo siya nga ang iyang mga apostol dili magdugay inin kalibutana gani ang katapusang apostol na matay ni adtong tuig 99 si Saint John the Evangelist in between sa 99 to 100 depende sa counting kung unsa ang gisunod niyang counting kang Exiguus ba or kang gitawag og Josephus. So
Kabalo nga itong Ginoong Jesucristo nga, mga matay ang iyang mga apostol. Pero ingon niya, et forte inferenon prevalebant adversus iam. Even the gates of hell shall not prevail against it. Buti pasabot, bisan pag mga matay ang iyang mga apostol, di gyud mahitabo nga mawala ang iglesyang gitukod ni Ginoong Jesucristo. Magpabilin gyud na kanunay. Kung kining maong gitawag og iglesia ha, dili ni mawala og magpabilin gyud ni kanunay, buti pasabot na ay mga sumusunod ang mga apostol. Walang di gyud mahitabo nga mawa ning maong gitawag og iglesia ha. Sir Antonio Taperla from San Fernando Bukidnon. Yes sir, good evening. Sir Larry Kulyama. Yes sir, good evening. Tung kundre sa tanaw na ko sa FB kinsa man to sir. Ang ako ang kuan sir, ang ako ang tawag ini na uyuan sa kuang kuan, uyuan sa kong asawa. Nga suod kay na ko yun. Mga itong hali na. Kabuang may pangitag kortado eh. Yan. Sir Greg Jim, good evening. Sir Malco, yes sir, good evening nimo og sa Pelonio family, good evening, good evening. Okay, sige, karon balik ta. So pag-ingon ni Kristo nga, et forte inferenon prevalebant adversus iam, even the gates of hell shall not prevail against. Dili mawala ang iyang iglesia. Ug ang prueba ni ana, gikan kang San Pedro nga mo'y unang gipili niya nga gitawag og apostol ni nga mangulo ni ining maong gitawag og iglesia. Naay nisunod. Naay tawag ining kuan ba? Naay nisumpay ba kung baga. Committed slander against Bro RJ with AI image this reflection of this evil intent. Kaya gani Ma'am Elizabeth. And Sir Romel, may gabi. Sir Antonio Saronayo, sir, good evening. Admin ni Marcos unsa kahay ikatabang ini actually maglisod sila na kay gobyerno na ilang kalaban eh. Sir Respondo King Rizal, yes sir, good evening from Cebu City, Argao. Okay, sige, tawag ining balita. So, after St. Peter na inisunod. So, gikan kang Pedro, Linus, Anacletus, Clemente, Evaristus, hangtod nga mga nisunod na mga kasanto papahan. Nya kanap ang unang 300 katuig mga sir og mga ma'am. Mo man gud na ang usa sa gitawag og kanay bitaw dako nga pagsuway sa iglesia gitukod ni Kristo og paghatag og prueba nga naagid ang gahom ni Kristo. Nga naman kay wa di man gid mawa ng iglesia ha. Usa man nahitabuan ng first 300 years. So mosulod na sa ikaduhang meaning. So buhi ang iglesia gitukod ni Kristo bisag nangamatay ang mga apostol. Kay naay mga nisunod. Number 2, buhi ang iglesia gitukod ni Kristo bisan paggiluto sila physically. Bisan pa sila gi-persecute sila physically, magpag-ihawon sila. Pagdakpon sila, pagmadakpan sila, itara sila sa hukmanan, o niya pagkahukman, sa may tabo. Kung tawag ini mamamatod ang Katoliko sila, o ihawon sila. Himuon silang gitawag og sulo sa imperyo. Himuon silang gitawag og pagkaon sa mga leon o gitawag og mga tigre. Ingon ana ang kinabuhi sa mga Kristiyanos kaniadto. Sir Alvin Nuevo, yes sir, good evening. Sir Rosales sir, murag wala jud kadawat. Oo, ato karon pa nakatuk. Sir Tata Maghinay from Zamboanga City, sir, good evening. Sir Malco, dayon sir, pohon sir, dayon tapon kad this coming gitawag og Saturday. Mga possible sir, mga 7 PM sir. Sir Leopoldo Pardilla, sir, good evening. Kanang sama kasi nga ng kusog nga magbugal-bugal sa mahal nga Birhen Maria. Di na sila tao kay giingon sa kadkaron. Oo, tinuod na sir. Sir Manidel Curobia, sir, good evening. Sige, balik ta sa tuang gitawag topic. So karon, pag ingon ni Kristo nga, et forte inferenon prevalebant adversus iam. Kabalo nga tong Ginoong Jesucristo nga lutuson kining maong gitawag og iglesia ha. So katong mulutos kaaway kito simbahan Katolika. So kinsa man ang pinaka tawag unang una nga nag-launch og dako nga persecution. Pinaka number 1 si Emperor Nero. Ni adtong gipatay ni adtong 64 in between 64 and 67 AD. So ang nahitabo gipatay San Pedro, di ba? Sir Jed Anyabieza, clarification ka na bang dito kay nagalbugs mao ba nang gipanglangkat ni Martin Luther? Actually si Martin Luther wa naglangkat anay. Yung imong tan-aw ng history, ang history sa gitawag Protestantism, ang ginangkat ng ni Luther kadtong gitawag og Hebrews, Book of James o kanang Book of Revelation. Wala hilabti ng Deuterocanonican ulahina.
katong sa iyang mga nisunod Sir Jed Anabieza. Kita Katoliko wala tayo labot sa insi mga kuto. Oo, tinuod na. Sir Alvin Nuevo, pwede mangutana ang IFI na aman good daw sa apostolic succession unsay masulti nimo Sir chismis na Sir chismis. Wala man sila apostolic succession kinsa may nag-ordina nila. Kinsa mang tawagan ng obispo nga nag-ordina nila nga tawag ining naay connection sa mga apostol agikan sa Iglesia Katolika wala eh. Wala. Sige, balik ta mga sir og tawag ining mga ma'am. Sige. Karon. So, nag-launch og pinakadako nga persecution sa 1st century AD si Emperor Nero. Natapos ang great persecutions sa panahon ni Emperor Diocletian. Mga around 260 to 70 tawag anang AD. So, nahitabo nga nagtuo sila nga i-persecute nila ang gitawag og simbahang Katolika, mawala ang simbahang Katoliko. Diloy nagkadaghan imagine good 1st century AD. Grabe man ang gitawag og lutos. Niabot pagod sila not less than 500,000 Christian Catholics nga milukop sa whole Roman Empire. Pagka 2nd century niabot sila not less than 2 million. 3rd century niabot sila not less than 5 million. So buti pasabot, instead of mawala sila, nagkadako ang katilingbang Kristohanon, even though nga gipangluto sila sa gitawag og mga emperador. So ingon ana mga sir og mga ma'am, nakaginhawa lang ang Iglesia Katolika Kristiyana o Iglesia Katolika Apostolika Romana sa panahon sa pag-abot ni Emperor Constantino. Nakaginhawa lang sila nga naman kay nag-issue man si Emperor Constantine of kanabitong Edict of Toleration. Buti pasabot, i-tolerate niya ang Christian religion sa whole Roman Empire. Unlike sa iyang mga gisundan nga mga emperador, gipanglutos. Gipamatay ang mga Katolikong Kristiyano. So kana number 2, so number 1 kamatay sa mga apostol, number 2 kanang gitawag og persecution. Physical persecution. Wa gyud mawa, di gyud mawa ang iglesia gitukod ni Kristo. Bigyan na mahanaw. Nga naman kay 1 Timothy chapter 2 verse 4, ang katuyuan sa Ginoong Dios ang tanang tao maluwas og masayod sa kamatuuran. Kunya ang mga tao wa muhunong human namatay si Kristo, nagpadayon ang mga tao. So buti pasabot after si Kristo namatay, nabanhaw misaka dito sa langit, nagpabilin kining mga iglesia aron mutuman og maoy makatuman sa katuyuan na Ginoong Kristo nga ang tanang tao maluwas og masayod sa gitawag og kamatuoran. So man di gid mawa ning maong gitawag og iglesia. So pag-abot na pud sa gitawag og 4th century na ana po'y another nga gitawag og gates of hell kanang kana bitaw nga et porte inferi. Yan. Dala po gates of hell. Unsa man to? Katong gitawag og mga irihis. Nya kana ang mga irihis na ana sa sulod sa simbahang Katoliko. Pinakadakong pagsuway sa Iglesia Katolika sa 4th century katong irihiya ni Arius. Pag-abot sa 4th century, irihiya na po nila Macedonius, nila Nestorius, o uban pa. Yan. Pag-abot sa gitawag og 5th to 6th century, kabto na pong pagpangluto sa mga emperador, particularly, even if sa panahon ni Emperor Justinian, kay ang nahitabo mang good, feeling po ni Emperor Justinian, kay siyempre, ang kana nga panahon, after the Dark Ages, after sa gitawag og pagkunkil sa mga barbaro sa Western Empire, so ang nahitabo nagtuo si Emperor Justinian nga mas labaw sa papa. Manang gusto niya i-take over pod. Gusto niya tamakan pod ang authority sa papa, niya gusto sa ilon nga maoy head gawasa nga head of state siya, kinahanglan ilon pod siya nga head of the church. Gilutos pod ni Iglesia Katolika. Wa mangyapon mabungkag na amang gyapon. Pag-abot sa gitawag 7th century na agyapon. Naagyapon mga dagong irihiya at the time. Pagtungtong sa gitawag og 8th century, katong irihiya sa tawag ining iconoclasm kay kanang mga panahon na kung sa kuan pa ba influence ang Eastern churches at the time, especially kang Emperor Leo katong sa Eastern churches.
tawag ng influence sila sa teaching sa Islamic faith. Bawal ko ng ributo. Mootong na atong iconoclasm, gipangguba nila. Ang gitawag og mga ributo, gisitad na po sa Second Council of Nicaea. Sa tagitag 8th century. Pagtungtong sa 9th century, another na po yung mga barbarians ang ni conquer na po sa lain na po mga lugar, tawag ining gawa sa gitawag og sa Europe. Hangtod nga niabot ang panahon sa 1054, nibuwag na po ang schismatic churches of the East. Then, pagkahuman, pagtungtong sa 15th century, 16th century, niabot na po ang Protestantismo. So, kalak sila, muna sila ang mga kalaban sa Iglesia Katolika, Apostolika, Romana, na nakig-away sila head-to-head sa simbahan. Pero, wag yun na hitabo nga nawala ang simbahan. Ano man, yung si Kristo, bisan ang ganghaan sa impyerno, dili gyud makabuntog ini. Diba? Even the gates of hell shall not prevail against it. Ano ba ito kining atong mga higalang mga tagak, bisan pagkapilan sa lamuangkon, nagitukod silang Ginoong Kristo, di sila makapasaraan ng even the gates of hell shall not prevail against it. Nga naman, yung buto naman sila after 16th century. Kanang giingon ni Kristo nga, even the gates of hell shall not prevail against it. Gisulti na niya siyang iglesia 1st century AD pa. So buti pasabot, dili mawala ning mong iglesia, bisan pag nangamatay ang mga apostol, bisan pag gitawag og kining naay dagko nga persecution, o bisan pa naay mga dagkong mga erehiya, wa gini mawa ning maong simbahan ng pabilin kay tama sakto og tinuod ang gisulti sa founder ni ini. Ingon pa niya, bisan ang ganghaan sa impyerno, di gyud makabuntog ini. Pagtungtong ni Martin Luther, kung sa may gitawag og nahitabo, pagtungtong ni Martin Luther, gusto niya i-reform ang simbahan Katolika. Kaya nakita man nila ang kuhan. Nakita man nila niya ang gitabdag ng mga abos sa Alemanya kaniadto, sa Germany. Nang ipamaligya ng gitawag Indonesia. Gusto niya i-reform. Pero ang problema, instead of reformation ang iyang gihimo, nag-rebelde siya, nag-create siya iyang kaugalingong doktrina. Mo ng sola fide, sola gratia, o sola scriptura. So di na reformation, rebellion na. Ano man gina-create, mag-imang kabalingong teaching. Mo lang i-excommunicate siya ni Emperor Leo, pinaagi sa dokumento nga Exorge Domini. Yan. I-excommunicate siya. Dili tungod kay gusto niya og reform, kundi dili tungod kay nanudlo siya dagkong mga erehiya. So, gikan ang Luther, nagkatibula, agad po sila. So, gikan ang Luther 1517, ning boto ang Baptist 1609, ning boto ang tawag ining Adventism sa gitawag 18th century, ning boto sa 19th century ang gitawag og kining Seventh-day Adventist. Ning boto na pud anang panahon na ang kining mga apil man na sa Millennium movement ng kining Saksi ni Jehovah. Anya pagkaman sa 20th century mo yung daghang gitawag og mga fundamentalista groups. So mao ni sila ang mga kalaban sa iglesia ng gitukod ni Kristo, kay mga piki magud sila. Kanang mga pundok nga nang gawas, kanang nag-away sa Iglesia Katolika, Apostolika, Romana, head to head. Ibang gamit yun na sila siyawa. So ano sa ama sa nimbuto? Nimbuto sila after 16th century. Manakining mga amigo na to din mga tagak, yung mga nag-comment karon sa itong comment section, pangutan ano inyong pastoy? Ano sa aning buto ng inyong pundok? Pangutan na sila. Ano sa aming boto ang gitawag inyong pundok? Kaya kung yung boto lang na siya, after 16th century, piki na. Piki ng maong gitawag og punduka. So karon ang nakita sa mga kalaban, siyempre ang yawa manggod, mangita manggod nagpamaagi mga sir. Mangita na pamaagi unsaon niya pagguba ang simbahang Katoliko. Kay siyempre ang simbahang Katoliko manggod, ang iyahang manggong kinaiya, ang iyahang magong teachings, ang iyahang magong customs, kung baga. Ang papa, ang mga obispo, wa magud na sila katungod nga mag-create og ilahang kaugalingong doctrine og ilahang kaugalingong pagsimba.
wala na sa ilaha. Bawal na sa ilaha. So karon sa kuno asa man gipangahoy nga part sa SDA ang mga saksi. Wa ba kabalo nga classmate ra na si William si Kuan si Razel og si Ellen G. White. Mga millionaires pa na sila. O ano basa kasi sayo na si Ginoo ko pregaba ninyo eh. Si Charles na si Russell nga founder sa Section ni Jehovah, membro na si Millionaires Movement, classmate na sa Ellen G. White. Wala pataka lang yun ba? Pagsagbat. Sir Semsem, Mr. Semsem Shiga. Yes po, good evening. Sige, ato ang tawag anang i-continue mga sir. So, kung ato ang gitawag tan-awon, kanang mao mga punduka, ning kamot gina sa nag-create og ilang kaugalingong teachings. Subay sa ilang kinaugalingon nga panabot sa pagbasa sa balaang kasulatan. Sa libro o kining Encyclopedia of American Religion. Mr. Clarion. Basa lagi sayan lagi. Basa. Basa. Ipapangita ni Meta. Ipapangita lagi din ko Encyclopedia of American Milton's Encyclopedia of American Religion. Masahala. Pamilya na kanang gitawag og Jehovah's Witnesses, si Charles and si Russell, kauban na sila ni Ellen G. White. Nauna lang si Ellen G. White pagtukod. Si Charles and si Russell, ulahira. Okay, naglaing bot, mawalagi. Sir Gimeda. Sige, tawag ining balik na. So, karon. So, pagtungtong sa 20th century, nagkatibulaag na sila. Grabe pagkatibulaag. Grabe pagkatibula ang ining gitawag og mga pundukan. Limang kag sa kuan pa ba? Gikan kang Luther, gikan sa usa ni abot sila not less than 45,000 Christian sects. Kung sa sila nag-create sila ilang kaugalingong teachings. Pag abot ang Luther, sola escritura, sola fide, sola gratia. Kung po siya nagkasinabot, ang i-adapt lang sa ubang mga fundamentalist, sola escritura lang. Ilan yung mga otan. Kini libro. Kini libro na. Sa mga oy. Kabukatan niya kung kuhaon. Ikaw lang. Sunod. Kaya kuhaan ng kuhaon niya. Basahon ako sa mga tubangan. Sunod. Okay. Sige. Tawag ini nga balik ta. So karon, pagtungtong sa 19th century, nag-create na pud ang gitawag og kining mga kung sa kuan pa ba, mga fundamentalist gitawag og groups. Hindi mga fundamentalista man gud. Mo na sila ang mga gaway-gaway from the mainline Protestants. Nya kana magud sila pag di na sila magkasinabot. Di na sila magkasinabot sa interpretation sa nakasulat sa Biblia, di po na sila magkasinabot sa ilang bahin. Mo nang mubuak. Mukatag na sila, mag-create po silang ilang kaugalingon nga tawag ining pundok. Tanawa. Ellen G. White, iyang pundok. Na-influence man si Joseph Bates sa tawag ining katungkang usa ka gitawag og Seventh-day Baptist Pastor. Na-influence man siya. Iyahang gipresent dito sa ilang body sa tawag ining ilang mga founders, kauban nila. I-adapt sa Seventh-day Adventist. Mao nang ni Abtong May 1803 gihinganlan nila ang ilang pundok nga Seventh-day Adventist. Si Charles si Russell tungod pud sa iyang tawag ang influence sa William Miller na tagna o tanawan ng ilang mga libro tagna na Revelation. Diba? Create po siya iyang kaugaling tawag ining pundok pero gihinganlan og International Bible Students. Unya ulahin ang gihinganlan nila nga Jehovah's Witnesses ni Abtong 1931. Unsa pa? Ato nga mikatag midaghan ang tawag ining mga pundok. Sir John Kenneth Labis ko dito. Midaghan. Kining Baptist dali na pagkila sila mga buak. Sa tanang gitawag og mga fundamentalist gitawag og Christians, kining Baptist ang dali kay gitawag og mabuak. Yes sir, maabot ko ana Sir Yen Solin. Maabot ko diha. Kana nga kon. Naapa ko diri karon sa gawas. Ako apang giulagway ang mga kalaban sa Iglesia Katolika nga naas gawas.
So, karon, mikatag bidaghan ang mong pundok again, miabot siya og not less than 45,000 Christian church. Nakig-away sila sa Iglesia Katolika, nakigbugno sila sa Iglesia Katolika, head to head, di man gyud nila mabungkag. Di man gyud mawa ang gitawag og simbahang Katoliko. Di gyud mawa ang simbahang Katoliko. Karon. Nakita siyawa nga gipanggamit man niya mga pundok nga mga tagak kaysa mga sulpot, iya man ang gipanggamit. Di man gyud maguba ang Iglesia Katolika. So ang iyang gihimo, di na siya makig-away ang simbahang Katoliko head to head. Ang iyang himuon, musod siya. Niining maong gitawag og simbahana. Walang gingon ni San Pablo. Tawag ining asa ba to ako ang kuan namagod na ade pa dito. Alay, dali lang ha. Wala ko to nakuha sa gawas eh. Nakapaliw ko sa kong eyeglass na, please. Dali lang ha, mga sir ug mga mama. Ato ang tawag ining basahon. Mr. Clarion pagkuan sa tawag ining tun-i usa na pagtuon sa tarong. Pagtuon sa tarong. Na give my Okay, Sir Leo Aguilar, yes, sir, good evening nimo sa imong tibuok pamilya. Niya, siyempre ba na ako nga mosulod? Okay. Kanang ni gawas, tampla po sa Biblia, kanang ni gawas. O dili ko sa nasunod. Niya. Acts chapter 20, verse 29 to 33. Ito ang basahon, mga sir ug mga ma'am. Basahon na to ha. 20:29 hangtod sa gitawag og 30. Itres. Sige ingon din sa balahang kasulatan. Buhat chapter 20 verse tawag ining 20. 20. Okay, 20. Yan 25. Kay nasayod ako nga kung makagikan na ako may mga mini nga mga magtutudlo nga sama sa mabangis nga mga mananap nga moapil kaninyo aron bungkagon ang inyong pundok. Sir Roldan Lagaria, sir, good evening. Bisay Clarion, pagtuon sa sakto, pagtuon sa kanang imuhang nakuanan puro ra ka Google. Google na ni bawaan nimo. Sir Joelo Binano from Secure. Yes sir, good evening. Nimo og sa imuhang pamilya. Mga kabispos ni Bug Pilipinas silang gipegan na CBCP retreat sa 122nd. Yeah. Okay, atong balik og basa. Kay nasayod ako kung makagikan na ako may mga mini nga mga magtutudlo nga sama sa mabangis nga mga mananap nga moapil kaninyo aron bungkagon ang inyong pundok. Kini nga tawag ini nga phrase gisutin ni San Pablo dili lang kay para sa iyang gitawag og panahon kung dili usa kini ka propesya nga even sa karon nga panahon mahitabo na namusod din hinato. Kaya siyempre ang simbang Katoliko manggod dili sama sa ubang mga pundok nga ang ilang gi-create nga simbahan, nag-create po sila ilang kaugalingong doktrina. So buti pasabot yung si Luther, nag-create og Lutheran Church, ang edad sa iyahang doktrina, not less than 500 years old pa. So kung kang Ellen G. White, not less than 100. So mao na sila mga sir ug mga ma'am. Pero ang iglesyang gitukod ni Kristo, ang faith gidawat siya not less than 1,900 years old na ang maong gitawag og edad. So kini nga gitawag og teaching di nila mabungkag naman kay ang mga kasantupapahan, mga kaobispuhan always man nagahuk dito sa tudlo ni Kristo sa 1st century AD kanang pamulong o kanang gitawag o gisulat. Ya. So, ato ang gitawag tan-awon, ang kalaban sa Iglesia Katolika, wa lang kinaas gawas, naapod sa sulod. Mao na, sa nahitabo,
Kaya gusto man nila gubaon ang simbahang Katoliko, gi-infiltrate nila ang iglesyang gituod ni Kristo. So nganong kinalamang i-infiltrate nila kay kung naa sila sa gawas, dahil ka sila condemn simbahang Katolika. Kung naa sila sa gawas, dahil ka sila condemn simbahang Katolika. Kung naa sila sa sulod, magsutana sila, magbutang sila og tawag ining nasa kong kuan nila magpagka-obispo naa sila gitawag martir, pero dili sila Katoliko. Nagsulob og sutana, nagsulob og martir na ay singsing na pagka-obispo, pero ang ilang faith dili Katoliko. So, nagsugod ang infiltration sa simbahang Katolika. Nagsugod gi-infiltrate nila. Nagsugod yun ni abtong 18th century. Sir JP Orenes, Sir, good evening. Sir Darwin Baste, Sir, good evening. Yeah, Sir JJ, good evening. Ma'am Marlene MV, good evening. Ni abtong gitawag og 18th century. Pero kay ana nga panahon, grabe pang kahugot ang mga Santo Papa na. Grabe condemn kay siyempre mailan ng simbahang Katolika nga kinsa gyud ang iyang kalaban. So ang iyang kalaban mo tong gitaog mga tao nga balit-aron ang iyang teachings. Ang teachings ng mga Katoliko fix. Bigyan na mausab. Pero ang ilang itudlo ang simbahang Katolika nagdagan man ang kapanahonan, mausab na. Depende sa panahon. Irhiya man na. Di na mausab ang tudlo simbahang Katoliko. Muna, kita mga Katoliko, ganun di ni mabungag ng simbahang Katolika, kaya ang iyang tudlo, fix. Ang iyang pagtuluan, firm. Di yun na mawa. Sir Sat, may gabi. So, gi-infiltrate nila. Diha lang sila nagmadaugon sa early 20th century. Di mga gi-infiltrate, di lang kay tawag ining mason ang nisulod. Kung dili ang misulod simbahang Katolika, napi komunista. So, nahitabo nga kay di man makaya sa iglesia sa tawag ining yawa nga makig-away sa iglesia Katolika head to head nga naa sa gawas, ilang gisulod. Og ang ilang gitawag og teachings, ilang gipakaon sa mga inosenteng Katoliko, ipatuong Katoliko pa. For example, kasi pagtulungan sa Iglesia Katolika Apostolika Romana, extra ecclesiam nulla salus. Outside of this church, there is no salvation. Ingon po di mga irihis nga nagpailang Katoliko. Dili, oy, naapi kaluwasan po din naas gawas. Noong na siya wala na kay naa naman to sa Vatican II. Siya din naas Vatican II. Nabegi usab nga dogma ang Vatican II. Wala eh. Kanang extra ecclesiam nulla salus, dogma na sa Iglesia Katolika. Ilang usabon. Diba? Ilang usabon. So, imanaalang style sa mga irihis eh. Nakatay fix nga mas, ilang giusab. Nakatay fix nga liturgy, ilang gitawag yung giusab. Sir Rason, good evening. Yan mo ng trabaho niya, Sir Darwin. Sir Andrew Plaza, yes, Sir, good evening. Ang isa pa, concern yung gitawag og morality. Kundimbe na simbang Katolika ng mga tawag ining ng homosexual acts. O sa manahitabo ron. Supported. Di ba? And niabtong gitawag og 1970. Okay, after sa Second Vatican Council manggod, gubot ang tawag ining musakuan pa ba tungod sa grabe ta nga drastic bitaw nga gitawag og kabaguhan mga sir og mga ma'am. So naay mga kuskababan mo dekoratan mo, di man ni baong ano ba, dili man ni tawag ining baoning amuang nadawat kanang ningon ani man ni. So nangita og tawag ining kadangpan ang mga Katoliko at the time kinsa ang makapapreserve sa Catholic faith, sa Catholic religion sa kini nga panahon. Siyempre, ang papanagod ang mo implementar. Yeah, tinuod na Sir Darwin. Di makayang, di siya daw. Di ba, buwan lagi sir. So, ang nahitabo, mga sir o mga ma'am, na natukod ang society
of Saint Pius X ni abtong November 1, 1970. Ang Society of Saint Pius X dili na siya new religion, di na siya sekta. Congregation na nga gi-approve sa simbahang Katolika. Sa panahon ni Papa Paulo VI pa, Pope Paul VI. Even sa pag-abot ni Pope John Paul the First and Pope John Paul II, na sila. Dili na siya new religion. Dili na siya bag-ong gitawag og sekta. Congregation na sa mga pari nga gi-preserve ang pagtuong Katolika. Kaya di naman nimo makita ang tawag ining Katoliko sa 1962 pababa. Dili nimo makita kanang Katoliko karon. Nga naman kay kung sa pababa ang kabaguhan mo naging dili man tawag ining museum nga diyan ta maputog stagnant no. Ang simbahang Katolika dili stagnant. Labi to nagalambo pero kinahanglan na ay fixed worship nga mag-express sa iyang Catholicity. So karon ang nahitabo is sa daghan sa kapanahon na na-create ang Society of Priestly Fraternity of Saint Pius X. Na-create siya, natukod siya. Siyempre, daghan mga obispo nga, oy, liberal o modernista nga pangunahuna. Nga na sila gitawag og tinguha nga ihupot nila ang gitawag og pagtuong tradisyonal kumbaga. Sir, pwede pa enlighten o sa kalahian or teaching sa Vatican I o Vatican II. Actually, ang Vatican I manggod, dogmatic council sa sir. Naa siya gideclare nga dogma. Ang Vatican II, pastoral council. Wala gideklara nga dogma. Wala gi-excommunicate, wala gi-condemn, wala gi-anathematize. Pastoral siya. Kung mga pastoral manggod, anytime pwede siya i-change. Pero ang Vatican I fix. Si bisan kinsa nga di mo dawat ana, let him be anathema. Ana, sir. Sir John, solangon niya, sir. Good evening, sir. Nimo, kasi mo hang ibu og pamilya. Okay, so karon. So, ang nahitabo, mga sir ug mga ma'am, kini mo ang mga parian, nagpadayon niya. Kadaghan magkaayo. Ako mag-ining, musukan pa ba, mag-abot ang kilay, basta makakita ining moong kita kongregasyon na. Mag-abot ang kilay. Nga naman kay di mo sila maka-implementar og ilahang og galong agustuhan. Di man sila maka-create o kana bitaw sabi na creativity sa panahon sa liturgy. Di ba? Di man sila maka-sayod, di man sila makapagpagpagpag kay pag makita ni maingon ang mga Katoliko, mo ni pagsimbang Katoliko. Di ba? Mo ni pagsimbang Katoliko. So mag-abot ang ilang kilay. So ang nahitabo, gitabangan nila ning maong gitawag og kongregasyon na. Moto na ikaso pagtungtong sa 1980 sa panahon ni Pope John Paul II. Pangibaluan sa mga SDA nga create kay mga bugo. Mo lagi. Mga bugo pala sila. Yes, Ma'am Lily, good evening. So, ang nahitabo is kung sa kuan pa tapangan nila gubot pagka 1980. So, naghimo og survey. Nagsugo si Pope John Paul II nga mag-conduct og survey concerning ani nga gitawag og isgutanan, concerning Latin Mass, concerning gitawag og kining old liturgy. Pagtungtong sa 1984, ang tawag ining kun wala man lagi abrogate Your Holiness. Sa kay wala man gi-abrogate, so ang nahitabo gipabilin. And at the same time nag-issue og indult og decree si Pope John Paul II katong 4 abing anyos. Again ha, kung sukan pa ba, obedience man katong gusto. So, nagtawag ining nag-issue og dokumento si Papa Paulo II. Papa Pablo II. Og tawag ining kaning sulat katong 4 abing anyos ngingon niya nga pwede makamisa o karaang misa, katong tradisyonal nga misa ang mga pari provided i-allow sa obispo.
Nabi requirements ang pag-obey Santo Papa, sir. Actually, ang requirement sir is pinaka number 1 mo. Obey kita dapat sa Santo Papa. 100% kung ang iyang gitudlo, ang iyang ihimo, subay sa itong pagtuong katoliko. Ano man, kaya Santo Papa na to sa Rieng is dili man gud siya Dios, di man siya perfect. Masayot man siya. Pero pag oras og motudlo siya sa pagtuong katolika, mohimo siya sa buhat katoliko, perfect siya. So kuha sa panudlo. Tinuod na sir yan. Sir, unsa man atong ginasunod karon? Actually, gi-implementar karon nga panahon Sir Alvin is Vatican II implementation eh. Na-focus kay sila din na sa Vatican II. Sila kabante nga napay Vatican I pa atras. Sir Bro Ivan Defensor Katoliko, good evening. Sir Lucas 19, good evening. Sa karon, sa nahitabo. Ano nga panahon? Isyo si Pope John Paul II og document nga 4 abing anyos. O siya nahitabo sa mga obispo. Gubot ang mga obispo. Ano yung dokumento nga gisulat ni Patrick Granfield. Ting pari ni. Here is a vivid illustration of the problem of papal and episcopal interaction, even when there is collegial participation. In 1980, the Congregation for the Sacraments of the Divine Worship surveyed the Latin Rite bishops on the question of the Tridentine Mass. 98% of the 1,750 bishops who responded said that the absence of the Tridentine Latin Mass was not a problem for the whole church, but only the concern of a tiny but very active minority that makes itself heard with much noise. The majority of the bishops were clearly against any concession allowing the celebration of the Tridentine Mass. Katong misang karaan ba? Para ibito magtalikod, magkatubag altar, di magkatubag tao, yan. So, wala sila mo yun. Di ko sila mo yun, anak. Pero katong gipagawa sa 1984, katong 4 abing anyos, perting sukuan nila. Ang gingon din they said, appears that, they expressed great concern, regret, and dismay. Grabing pagka desperaduhan nila. Dismayado kayo sila sa gibuhat sa Papa. Ana nga pa nga pag-issue sa dokumento nga 4 abing anyos. So ana nga panahon nahimo sila schismatic kining majority of the bishops. Di ba ang prinsipyo na nagkaroon basta mo disobey ka, schismatic ka. O diri. Kining gitawag majority of mga bishops kining nga panahon sa panahon ni Pope John Paul II, mga schismatic di kay mga disobedient. Di ba? Dapat gipag-excommunicate ni. Kaya wa man mo to sa dokumento Santo Papa. Di ba? Kini ako na mag-iskutan gini ang nasa gawas. Ako na pong iskutan po ang nasa sulod. So karon ang hitabo, siyempre nagpadayon ang kaning kapunungan sa mga pari na Romano Katoliko na i-preserve nila ang traditional mass. Kay kung sa pan makitaan ba nga pinaagi na lang ini kining gamay nga gitawag og grupo, makitaan ang simbahang Katoliko. Ang simbahang Katoliko nga ang edad not less than 1,990 years old na. Yang misa niya, katong misa pa sa mga santos, misa San Antonio de Padua, misa ni San Vicente Ferrer, misa ni Santo Domingo, misa ni Santo Tomas de Aquino, misa gi-atinan or tawag diha magsimba si San Roque. Mao na ang misa giapin na kini adto. Di na makita karon. Gitago man na, ibutang naglagyo kayo. Di ba? So, ang ni-preserve ang teaching, ang ni-preserve ang liturgy, kining grupo na gitukod ni Archbishop Marcel Lefebvre. So, para mahitabo nga matangtang ni, maguba ning gitawag og grupo ha, wala nang gipangitaan niya nagpaagi usaon ni pag-eliminate. 1988, gi-excommunicate. Pero unjust man tong excommunication. Gilibkas ni Pope Benedict XVI ni adtong 2009 ang excommunication of mga obispo. So, tawag kining okay na. Pero kining mga obedient daw kaayo, sa ingon nila obedient Santo Papa, di mamutuon na po ni Pope Benedict. Nga naman, kay gilibkas ng excommunication, mingon din sila, excommunicate paghihapon, schismatic. Mama Maria Piliñez, ma'am, good evening. Di mo to, disobedient. Diba?
Pagtungto ni Pope Francis nag-issue og misericordia at misera nga katong gingon nila nga wala canonical standing, siyempre pag may ubay ka naka-standing but pasabot dili ka maka-function og kanay bitong legal function as priest and as bishop. Simbahan Katoliko wala may canonical faculty. Pero sa dihang mihatag si Pope Francis og tawag ining authority or faculty to administer the sacrament of confession validly and licitly. 2015-2016 wala ko masayo katong misericordia at misera nga tawag ining document nga sa tangki issue na ano po di mo to kini nagsigsagit karon nga dapat obedient ta mao po ni mga tao ana ang disobey sa maong dokumento nga naman ilo ko pa magyapos schismatic karon nag-consecrate sila bishop ni atong July 1. Nag-consecrate sila bishop ni atong July 1. Ingon na po sila nga schismatic action na. Yun naman kay disobedient pa sila. So again ha, ang basis sa gitawag og schismatic action tungod kay disobey nila ang Santo Papa. Mo na ang basis. So pag mag-disobey ka, maghimo kag action sa pag-disobey sa Santo Papa, so therefore schismatic ka. Balik ta atong gitawag document ng gi-issue ni Pope Francis. O anong wala man nila gipag-communicate to? Kadaghang gitawag mga Katoliko atong wa mutuo. Kadaghang mga Katoliko nga akong katubang atong sige ano na may dokumentong Papa di mutuo. Diba? Mga disobedient gihapon. So mga schismatic. So karon nag-consecrate sila bishop ni atong July 1 2026. O say reason ano nag-consecrate man sila. Kaya imagine ninyo mga sir og mga ma'am. Kung makita nato sila na lang ang preserve kung baga ba namin mga tawag ini mga gagmay nga mga grupo kanang mga sana kanang traditional Latin society na man sila gagmay man na. Ang pinakadako mo ng Society of Saint Pius X. Ano yung pinakadako? Imagine ninyo, not less than 700 plus priests, not less than tawag ini 500 religious sisters and brothers, and pagkahuman not less than 600,000 faithful nga love kay nila ang gitawag og traditional mass o diha nagpailalom sa gitawag og kining panggama o apil ko din na sa Society of Saint Pius X. So, duwara ka po obispo. Sa man trabaho sa obispo? Ang trabaho sa obispo, wala kay gitawag og jurisdiction as sa diocese, ang iyang trabaho, makumpirma ra gyud nagmurdina. Mao ra gyud ang trabaho. Hindi man mabuhat sa pari ang pag-ordain. Dili man mabuhat sa pari, ordinaryo yung pari ang pagkumpirma. Sa obispo ra gyud na. Sir Henry and Sir Arnel, good evening, good evening. So obispo ra gyud na. So, karon sa kadaghan, sa sitwasyon sa kadaghan sa maong gitawag og kining kung sa pa ba kana bitong ginsakpan niya kumbaga. Dili na makaya sa duha ka obispo tuyo ko yung di mo kalibutan. Kung asa ang mga tawag ining mga chapels ni anang maong kongregasyon na tuyo ko niya di na makaya sa duha ka obispo. Mulang nihangyo sila sa Santo Papa. Natugutan sila nga mag-consecrate og another bishops. Kaya para mutabang, dili ang pag-create og ilang kaugalingon na gitawag og parallel church or parallel hierarchy. Kaya para magkaingon ta nga they are schismatics. Eh siyempre kung schismatic magug ka, mga sir, naa kay kaugalingong hierarkiya, katugbang sa gitawag og Santo Papa, at the same time, gi-reject nimo na ay adamant refusal to submit and also to accept the person of the Pope and also his office. Wala mo na mga schismatic. Ang mga schismatic wala ni pakialam sa Papa. Butog sa dili, buhaton ako ni. Wala sila pakialam. Pero ang Elm Space no. Grabe nilang hangyo kung baga. Pero dili sila ginatagan. Mas tagdon pa tong mga LGBT, mga tawag ining mga erehis halog-halugon pa. Gusto mo pa tong obispo pag mo blessing na ang tawag ining erehis nga Anglikano.
Di ba? Dungo ang pang-obispo. Pangulos pa yun. Giliw ko. So, ito na ang nahitabo. So, nahingyo sila nga mag-create o mag-consecrate o obispo. Wa sila tuguti. Nga no, o si reason. Nga ang ilang gipanghayo, ang mag-create o obispo, kining mo ang mga obispo ha, naoni ang pamaagi, bugtong paagi, nga makasurvive ang maong congregation. Kaya kung walay obispo, wa na mga pari nga mag-implementar, mag-administrar sa sakramento gamit ang tradisyonal nga paagi. Di lang ato ang i-discuss sa sunod na panahon. Anong tradisyon concerning sa pagdawat, sa faith, yan. Anong importante na para nato. So, gi-excommunicate. Gi-excommunicate ni atong July 2. Nahimo ang crime July 1, gi-excommunicate pagka July 2. Actually, kanang excommunication ng mga sir mga ma'am, good na kanang kung sa to death penalty. Sa tong balaod death penalty na. So nahimo ang crime July 1, gibitay sila pagka July 2. wala bitay tawag anang hearing kung baga. So, pero kung tan-awon gyud nimo, kulang kung basahon ni mga tawag dokumento, even ang mga komentaryo sa mga canon lawyers, yung mga banggiitan nga mga canon lawyers, kulang gyud. Kulang gyud. At the same time, kung sa kuan pa na may silot manggaling ihatag sa unom ka obispo, pero dili tawag ining excommunication kung dili suspension. Kay nami pagtihon sa filosofiya nga the end does not justify the means. Bisan pag unsa naka maayo ang imong katuyuan, basta mali ang imong gihimo, magpabilin gyud ng mali. So kato kay tawag ang ilang katuyuan salvation of souls man. Kay consecrate sila nya gidefine nila ang tawag ining mando Santo Papa. So naa sila sala dito. O ba tamang wa sila sala? Naa sila sala dito pero Dahil gitawag ko, pero dili excommunication kung sa mata sa balaod. Dili excommunication dapat ang ilang madawat. Nga dapat iagi o gitawag o proseso. Nga naman, kay ang ilang reason, grave necessity. Tama na sa balaod sa Iglesia Katolika. Nga si Bilsan Kinsa, nga maghimo o crime sa mata sa gitawag o balaod sa Iglesia Katolika. Maghimo o crime or the violation against the canon law. Unya pagkahuman ang reason grave necessity dili maaplikar sa ilaha ang balaod nga automatic excommunication. So, mo na hinungdan nga makaingon tabang nga inustisya ang nahitabo. Unya ang excommunicate pag yun, wala pag yung moral ascendancy. Ano man kay LGBT lover kayo. Unya pagkahuman na po sulat nga doon, The Art of Kiss. Kadaot ba kumbaga, di ba? Oh. Kanya pagkauman, gusto ko ma-iringis bigyo gayo. Manggag, di na ta patuuhon anang mediatrix of all graces o kining coordinatrix. Di ba? So, makaingon ta nga, niya mo ang excommunicate. O niya, ang kapait pa, kagi-appeal pa mga pari o mga layman. So, alam ka, obispo, ilagit ng kaso kay Moman naging usbalaod. Pero katong mga pari, katong mga layman, kalimot sila abtong gitawag Hawaii 6. So, Moman na ba nga, daghan kayog bangag ba, daghan kayog tawag ining buslot sa maong gitawag og decree. Alam niya na i-discuss, pero mag-reserve ko sa kuan kay kabalog yung nga na yung maabot nga dako ka discussion. So, karon ang question, excommunicated ba ang SSPX? Sa mata sa mga liberals and sa mata sa mga modernists, they are excommunicated. Pero sa mata sa Diyos, no. Nga naman, kaya ang ilang gitrabaho, i-preserve lang nila ang Catholic faith. I-preserve lang nila kung ang pagtuo na ilang nadawat. Ilang i-preservar. Ag-excommunicate sila. So, mo na nga, bisan ako, yung diya, jugo. Katawa ba ito ko, tanong ko sa mga followers, Muslim, na ka, excommunicated ka. Hindi po ko mabalaka sa excommunication. Nga naman, kay camping nga, excommunicate ha? Igamit man gihapon mi sa Diyos. Nga naman,
granting without admitting ha. Sir Oliver may gabi. Na may gisulti ang tawag ining simbahan. Ingon din the churches which, while not existing in perfect communion with the Catholic Church, remain united to her by means of the closest bonds that is by apostolic succession. Kanang mga obispo sa SSPX na anay apostolic succession. And a valid Eucharist are true particular churches. Therefore, the Church of Christ, Simbahang Katolika, is present and operative also in these churches, even though they lack full communion with the Catholic Church. Igihapon kong balaga. Luwas gihapon. Ang kuyaw ka mo. Ayaw ninyo nagdaot ng maonggit at kongregasyon na niya pagkahuman, wa mo kabantay ang ubang mga dokumento sa Iglesia Katolika, inyong gikaon. Yes, Sir Oliver. So, yung mga mga sir, mga Wala, karon nga gitong panahon, ngutana sa kuha nga. Sir, ganun padayon pabagyapon ka diya. Yes! 100%. Di ko na ko nabiyaan. Nga naman kay, nakita na ko nga, cute naman kayo. Sa tinuod lang. Kung kanang nagtuon gyud sa pagtuo Simbahang Katolika, ipokrito na kayo, di ka kikita sa problema simbahan karon. Ipokrito na kayo, di ka kita. So nga na magbantay ta mga sir ug mga ma'am. Ako wala ko labot kung tawag ining mutuo mo sa kuog sa di. Pero sa kuha karon ayo ko ituoy. Basta ang pinaka-importante magtukon mo inyo. Kini akong gipangsulti. Kini ako ang gipang present karon. Wala man ako gihatag ang detalye nga mga dokumento. Katun-in ninyo. Nga naman kay basig moabot ang panahon nga basig maigo ta ba kang tawag ining katong gisulti ni Banggiitang Gamaliel. Nga kung iyan na sa Diyos, magpadayo na. Kung natuwa ng supakon, basig ang Diyos na atong kalaban. Ano ba? Kung di na iya sa Diyos, mawa man na. So, mana nga, banday ta. So, ato nang hinahinay take up, at least naka-open ako karon mga sir ug mga ma'am concerning sa excommunication. And ato ang take up kung tinuod bigas schismatic. Tinuod ba yun nga naka-violate sila sa gitawag og will sa Santo Papa? Tinuod ba yun nga gitawag og maapil ang mga pari og mga layman sa gitawag excommunication? And siyempre, naman sila i-provide po nga tawagan ng basis. Primo sila nga Santo Papa man ang kwan, ang Santo Papa man ang gitawag og kining final interpreter of the canon. Yes, tinuod na. Dili ko tawag ini nga musok mag-ana, pero ang basis ang tawag ining dako nga basihan sa interpretation kanang iyang mandate to preserve the Catholic faith, to guard the Catholic faith, and to transmit the Catholic faith. Pag nag-implementar ka sa balaod nga dili ka musud ang mandate, it is an abuse of authority. Banang bantayan nato. Wala na mao gid sir. Sir Bro Ivan, ganahan pud bitaw ko ang relation ng mas unta mabalik jud na ba bisan ing inaanang situation sa RG sa suporta gyapon ko nimo. Sir, actually sa tinuod lang bisan pag miingon sila di o Katoliko. Una-una ra man niyo. Kanya pagkahuman kadtong man nag-angkong Katoliko, kadtong nag-ingon nag-angkong kuan ko. Tawagan ng obedient ko sa Santo Papa for imo kong bagagon. Bisan ko sa kama namo ba wala naka-offer kama namo sa Santo Papa. Pero kaya nang giilang nga schismatics, Ginoo ko adlaw-adlaw gaampo para sa Santo Papa. Ana mga sir ug mga ma'am. So di lang sa kaya nako dugayon kay nagkalalom naman ang kagabion. So I will try my best tomorrow nga maghimo og live streaming and pagka man isa-isa ko nato ang kanabitong mga particular nga details concerning sa excommunication, concerning sa tawag ining mga nanghitabo sa karon nga gitawag nga panahon. I-appeal po nato ng mga kabuang pud sa ubang mga kwan. Actually, ang mga pari nato again, dili na sila mga perfect. They are not perfect. Yato po nang i-appeal. Kaya kung di na to na siya i-appeal, di ta makakita sa krisis Simbahang Katolika. Di man ta pareha ining mga tagak o kining mga uhong ba. Kining mga tawag ining mga sulpot nga feeling righteous, feeling perfect. Diba? Sir Christopher Flores, yes sir, good evening. Sa ato pa sir, wala na sila faculty ang SSPX na pero supplied. Duha man gud ng faculty ang gisulti sa kanalo sir. Naay gitawag og faculty gikan sa competent authority
na apoy faculty nga gitawag og gikan gyud sa simbahan. Buti pasabot wala pa na lang nga pari ng naas competent authority na anana nga tawag ining otoridad. Unya magamit po na ang kanang supplied faculty sa panahon nga emerhensiya o panginahanglanon. Mo na gihuptan karon sa mga pari o mga obispo ng SSPX. Supplied faculty kay ang ilang tumong og tinguha salvation of souls kay karon nga panahon. Kaani man ko sa Christopher di na to na ma-appreciate ang gibuhat sa SSPX kung di ta makakita sa Christ Simbahan Katolika. Pag makita na to na masabtan na to sila. Ana sir. Sige. So una, and after pa rin by tomorrow evening mga sir ug mga ma'am. So atong isudan lang atong program sa pagampo. Ato pinta po sa pilaga sa pagampo. Namin ni Padre Filiate Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum benedicta tu mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. O Mary conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all that have recourse to thee, especially the Masons and all those recommended to thee. Amen. Eternal rest unto thee, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. Amen. Padre Filiate Spiritui Sancti. Amen. And happy birthday sa kuang bugoy. Ajoy, si Kuya Paul, happy birthday na bisag tawagin pait, pero sige lang. Mabuti ng panahon ng bumawi na si Manyo ang daddy. Okay, yun. Sir Malco, Sir Jade, akong salamat na ko apil ko last 2024 and sisi minadali ang maabdan karon ay oo. Salamat sa Ginoo Sir Malco. And unta magpadayon tang mag-uban gyud sa panaw sa ato ang gitawag pagtuo sir. Okay. Sige. And sa gusto mo tabang sa tong program kay until now naginlangyap mo kita sa tabang suporta kay lagi kami mahimo din ang mga sir ug mga ma'am kung walang yung tabang yung support. So gusto mo tabang, gusto mo suporta, pwede na yung ipadala yung tabang suporta plus mga account numbers kana na sa mga screens kung nagadagang information. And pwede sa mo mag-message sa tong page kung bayad remittance pagpadala. Daghan kaayong salamat in advance. Yon! So sa ngalan sa buong Presidente, Puli Punto Argumento, Panguluhan ng Ipungunahan sa Catholic, Apollo, International Officials, sa mga kaubalan sa CA, sa mga Katoliko na nagasubaybay, nagatab, nagasuplan sa programa, kanya yung ubos, nga alagad, gusto sa pagpong Katoliko, Sir R.J. Seno, temporaryong mananod yung mga Ecclesiam Servire, at Fidem Catholicam Defendere. Mayang gabi nga na Ave Maria, Viva Cristo. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.